Oh, Alex. Di ba ganyan natin ka nga dili ka mo lakaw, ha? Gabiin na. Pagpuyo ko, no. Kadiyot ra ko ti, uy, mobalik ra ko dayon. Da. Sige, lakaw mo to. Pagtuman sa imong gusto, kung naga ni may tabon ni mo, ha? Mahala ka. Mahala ka diya. Wala lagi ti, promise. Kadiyot ra gyud kay ko, kadiyot ra. Ah, bahala ka. Pagtuman sa imong gusto. Bahala ka. Inang kadiyot ra ko. Ikaw lagi isa. Wala mo ulit. Quickie lang. Ay, sakon. Ay, sakon. Haka ni Alex. Eh, wala mo kung magkawa. Hindi ka nang kuha niyo. Yo, ano ka ko yun? Yung maring sudah sinilan. Betul niya. Ito na ko ha. Review ako sa balay ha.
Buntis ka, Alex? Buntis ka? Tubag ako. Tubag ako ba? Buntis ka? Kuya ni mo, Alex, uy. Ay, tuhog lahi ka. Tuhog lahi ka. Ano yung mga nag-ibuhan? Kisaya mo, Alex. Kisaya mo, Alex, kinsa. Tubag ako, kinsa! Tubag ako ba? Tubag ako. Kinsa yung mahal, ha? Kinsa! Sinil ba ang mahal? Tubag ako, Alex. Sinil? Sinil, Alex? Bigaon ka, Alex! Bigaon ka! Giraid ko! Wala akong mahal ko. Dili, Sinil. Lipay na ka! Ay, kung inara, Alex! Lagi mga mutuon ako! Alex. Sorry. Sorry, Alex. Sorry. Barong diha ko yung mura kagbuang. Babe, andam ko nga mga mahal sa bata. Dili ti kabiyaan sa isa pa may tabo. Ayaw, Neil. Dili man ni kay amahan na niya mong gida. Ayaw ko sayang ang imong kaumaon. Ayaw ko sayang ang imong pagkaulitaw. Daghang pa mga babae diha. Uy, anak, dili disgrasyada. Mas bright in yung future. Pero babe, pero ikaw ang ikaong gusto na maminyo, manyuan.
Makita pa kag mas maayo na ako. Makita pa ka. Una, babe. Naara ko sa mong piliran. Naghuwat ra kang nimo. Uli na dito, Niel. Ato na, ate? Ato na ako. Ano ba mo? Oh, wala ko. Oh, pag-ampi-ampi. Nagkami ka din yung stapling. Ampi nga yung hindi mo cellphone. Babe, ito na lang po ko, babe. Kaya nalit ako, babe. Ah, sige. Ampi-ampi nito, ha? Kiss, baby. Ah, kiss, baby. Kiss ko lang po, eh. Bye-bye. Amping! Bye-bye! Dala sa papa. Mag-work na. Sa kalibutan, mga ulay kahumanan. Kung samay sa'yo po nga nabuhay, nga mauna niya kong gidangan. Kay basig